Aniya kita karon sa ikalimang Domingo sulod sa tuig. Nindot pamalandungan ang atong mga pagbasa karon. Kini naghatag og pahinumdom kanatong tanan. Before my ordination, namalandong ako, nangayo ko og pila ka adlaw nga mamalandong mag-silence. Diha sa akong pag-silence, gibalikan nako ang unang adlaw, unang higayon nga ako ni desisyon nga mosunod sa tawag sa Dios. Nag-serve ko diri sa Berin sa Legla for how many years as part sa youth ministry. And then sa ako ang pag-serve, na ay mga panahon sa akong kinabuhi nga nagpahinumdom ka na ako o nagtabang sa akong pagpamalandong sa bukasyon nga akong gustong puy-an. Dito sa akong pag-prepare sa akong kaugalingon for my ordination, gibalikan nako ang mga higayon, ang mga panahon sa imbitasyon sa tawag sa Dios sa pagkapari. Og sa akong initial response nga yes. Dito ako nakit-an, dito ako napamalandungan ang tibuok for how many years sulod sa seminaryo, for how many years sa pagpamalandong, for how many years sa diri pa ko sa gawas sa wala pa ni sulod sa seminaryo. Dito nako na-realize ang akong unworthiness. Dito nako na-realize nga dili ako ang ngayon nga magpari, dili ako ang ngayon ug dili ako takos sa bukasyon sa pagpari, ug dili ako ang ngayon ug deserving sa imbitasyon sa Ginoo nga mosunod niya sa kinabuhi sa pagpari. The more I dig deeper sa akong pagkatao, the more I realize of my unworthiness. The more I realize I am not for this vocation. Batungod ana sa akong pagpamalandong usab, dito na ako nakit-an a very humble realization, a humiliating ang lalom nga pagtan-aw sa kaugalingon ug sa pag-appreciate sa bukasyon. Nakaingon ako, Ginoo, dili ako ang ngayan. Ginoo, makasasala akong dako, dili ako ang ngayan nga mosunod kanimo. Perhaps this is also the feelings of the people in our readings today. From our first reading, nadungog nato diha ni Propeta Isaias nga naingon siya, dili ako ang ngayan sa tawag sa Dios, kay ako makasasala. Ako makasasala ang akong baba, dili ako ang ngayan nga moserbisyo sa Dios. In our second reading, same experience with Saint Paul. Ningon si San Pablo, dili ako ang ngayan o dili ako takos, kay nga naman, ako ang pinakaubos gani sa mga alagad o sa mga apostoles, o dili gani ako ang ngayan o takos tawgon nga apostol. Kay ako ang naglutos sa mga Kristiyanos. In our gospel today, same feeling with Saint Peter. Dili ako ang ngayan, Ginoo, palayo ka nako, kay dili ako takos. Mga igsoon, mao kini ang atong paghinumdom. Mao kini ang pahinumdom kanatong tanan. Ang pagpangalagad sa Ginoo, kung mangita kita og mga deserving nga mga tao, kung mangita kita og mga angayan nga mga tao, wala gayoy magpari, wala gayoy magmadre, kay walay takos ug angayan. Walay worthy nga mosunod sa tawag. Same thing kanato. Usahay mao kini ang mahimo natong mga excuses. Kung kita imbitahon sa pagpangalagad diri sa simbahan, kung especially sa mga kabatan-unan nga nakaron dinhi, nga kung kamo imbitahon sa pagpamalandong, sa pagpari ug sa pagmadre, our initial response is, I am not worthy, I am a sinner. Hinumduman nato nga kung mutawag, kung mangita ang Dios og mga worthy nga mga tao, wala gayoy angayan. Walay magpari, walay magmadre, walay mga lagad sa simbahan. Kaya nga naman, kitang tanan dili takos. Kitang tanan mga makasasala. Hinumduman nato nga sa atong ebanghelyo,
gitawag ni Jesus ang makasasala. When God called, He does not call the qualified. Rather, He qualifies the called. Bisan sa atong makasasala, ako personally, mabitaw nakahimo ko sa ako ang theme sa akong ordination, God's grace is more than enough for me. Kay kung gibalikan nako ang ako ang pagkamakasasala, gibalikan nako ang akong unworthiness, di ko ang ngayan nga magpari. But tungod sa dakong grasya o gugma sa Dios kanako, tungod sa iyang grasya nga gibubo kanako, bisan pa man sa dili nako ang ngayan o dili ako takos, nahimo akong usa ka pari. Kay tungod sa iyang dakong grasya o gugma kanako. Mao kini ang nindot ug angayan nato nga pamalandungan. Nga kitang tanan tinawag, kitang tanan gitawag sa Dios sa pagpangalagad. Yes, we are so unworthy. Yes, we are all sinners. But hinumduman nato nga tungod sa dakong gugma o grasya sa Dios, nahimo kitang angayan. Hinumduman nato, it's not about us, but it is God who first calls us. It is God who first chose us to serve Him. Maukining niingon si Jesus sa iyang tinun-an og ni Simon Pedro, palawod kamo og itakdak ang pukot. Maukini ang ato ang mensahe sa atong ebanghelyo karon. Karong Domingo ha kita gipahinumduman nga magpalawod kita. Magpalawod, ipalawom nato ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Palawman nato ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Palawman nato ang atong gugma sa Dios. Ang Ginoo nagpahinumdum kanato sa iyang dakong gugma. Hinaot pa unta kita nga mga tao, kita nga magtutuo, convince kita sa lalom nga gugma sa Dios. Ug tungod niini, kung kita makarealize nga kadako di ay sa dakong gugma sa Dios kanako, our response is, yes Lord, I will serve you. Yes Lord, I will respond to your invitation to serve you. Munang ako gipahinumduman, musahay makikstorya ko sa mga batanon, mga dalaga o mga ulitaw nga especially sa bukasyon sa pagpari. Always nilang isulti, dili man kami ang ngayan, dili man ako ang ngayan. Hinumduman nato nga walay ang ngayan natong tanan. Tungod sa dakong gugma sa Dios, nahimo kitang ang ngayan. Kamo usab karon nga naa dinhi, kung kamo imbitahan sa pagpangalagad sa simbahan, kung naa kamoy talento, naa kamoy skills nga pwedeng ikatabang diri sa simbahan, kung kamo imbitahon sa pagpangalagad sa simbahan, ayaw kamo pagdili, ayaw kamo himuon yung rason nga dili kamo ang ngayan, kay unang-una walay ang ngayan kanatong tanan. Batungod sa dakong gugma sa Dios, nahimo kitang ang ngayan. Amen. Ikaduhang pamalandong nga ato ang makatunan sa atong ebanghelyo karon. Si Simon Pedro, giingnan siya ni Jesus, palawod o gitaktak ang pukot. Hinumduman nato sa first part sa atong ebanghelyo, sila nga mga mangingisda, kay balo sila. They are experts, no? Kay ang ilang trabaho mangingisda. Dugay sa tibok gabi wa sila nakuha nga isda. Wa sila nakuha nga isda. In other words, kay bago sila nga wa gid sila makuha nga isda. Pero what is very significant in our gospel today, sa dihang niingon si Jesus, palawod, itaktak ang pukot. Pwede gid maingon si Simon Pedro nga dili pwede nga wa man tay makuha kay kami gali way nakuha. Pero ayahang giingon, very nindot kaayo nga pag-ingon niya. Tungod kay niingon ikaw Ginoo, ako kining buhaton. Ug unsay nahitabo sa pagbuhat ni Simon sa sugo sa Dios, nakakuha siya og daghang isda. Kita gipahinumduman nga kung kita di ay mosunod sa kabubuton sa Dios, kung kita di ay mosunod sa sugo sa Dios, ana ay mga ganti nga atong madawat. In our gospel today, we are all reminded, first, dili kita angayan, pero tungod sa dakong gugma o grasya sa Dios, kita nahimong angayan. Kita nahimong worthy. Ikaduha, when we follow God's
command, reward will come to our life. Hinawat pa unta sa atong pagpamalandong karon sa atong ikalimang Domingo sa tuig, as we continue our Holy Mass today, we ask God's grace. Una, we should be humble enough to accept our own weaknesses. And we should humble enough to ask God's grace to help us to become worthy of the call. Second, we are all reminded nga unta sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, sa ato ang pag-struggle sa kalibutan, maningkamot kita sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug tungod ni ana, kung sa ato ang pagpaningkamot, makadawat kayod kita og ganti gikan sa Dios. Amen.